Napalgan sa mga mananagat ang usa ka rocket debris nga gituwang iya sa nasod China sa kadagatan sa Pangutaran, Sulu. Ani ang detalye. Kini ang bahin sa frame sa usa ka rocket nga anaana sa baybay sa barangay Suwang Buna, Pangutaran, Sulu adlong Huwebes, New Year's Day. Gituho ang iya kini sa nasod China gumikan sa mga simbolo ug mapa niini. Matud sa uploader, una kuno kining nakit-an sa kadagatan sa mong lungsod sa upat ka mga mananagat, lakip ang iyang amahan nga si Wahab Donghin. Nagtinabangay matud pa kini sa pagguyod sa mong debris aron madala sa baybay. Nakig-alayon sabdayon sila sa barangay. Nakita nila ito mula sa malayo, sir, na lumulutang. Yun lang po sabi ni Papa. Nang makita nila ito, napagdesisyonan nila dalhin sa aming lugar. Ginamitan nila ng lubid at tinalian upang hilahin ng kanilang dalawang bangka mula sa pinanggalingan ng lumubog na tinatawag na rocket debris. Ang pag-recover sa maong debris, gikumpirma sab sa Philippine Coast Guard subay sa pahayag niini sa social media. Sa karon ang maong debris anapa sa kustodiya sa Coast Guard Substation Pangutaran, Sulu. Padayon pa ang pagsusik kung kanus kini napadpad sa maong lugar. Nasayrang sa milabang tuig, dunay gipahigayon nga rocket launch ang China nga nakita sa pipila ka lugar sa Pilipinas. Kauban si Gary Balantayog, Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Min